lalat hati deh. Sila lemas, sila rumput. Ada Iya. sila lemas. Iya dan apa hobian? Isi sape. Vera. Iya. Kempo apa kempo kempo? Talon al toy. Mas au bamone sa kaka. Tado. Sekali dolare. Iya. Iya.
Awak kempo gelote, awak kempo. Do lalo. Anak tua panami na galian ganito si Beni, boy biri sa pamari. Irelia kasi nga palagayan na dyan asabuwe. Kasi nga punipin na ni ipipanaw kay papuani. Hindi kami mamin na kaputang at kumabani. May kulera kita na nini, itabidaw dalunay. Alam ko sa ako ito ang original. Alam na tago ita na paginete kay Meron ko ita. Wala rong komentar. Ah. Taang. Coba, Iya. Iya. Satu-satu.